Sabot karon sa kasundaluhan og kapulisan nga ibutang ubos sa martial law ang Sulu province suman sa twin bombing sa lungsod sa Hulo. Dunay pagpasabot ang usa ka political analyst kalabot nini. Ani ang report. Human sa kambal nga pagbuto sa Hulo Sulu ni adtong Lunes, nabanhaw karon ang ideya sa pagbutang sa Sulu ubos sa martial law. Kini gisugyot sa kasundaluhan og kapulisan apan matud sa Senado, dili na kini kinahanglan. Sa pagpasabot sa usa ka political analyst, dili sa tanang panahon nga dunay pagpamumba ibutang dayon ang lugar ubos sa martial law. We are skeptical nga dun sa ano sa pag-declare ng martial law sa Hulo Sulu. Kasi naman unang-una ginagamit lang natin yung martial law on extreme circumstances. I've been comparing itong martial law sa gamot, no? Kung tayo ay nagtitik ng gamot at may sakit tayo, itong martial law is something like an antibiotic. Talagang gagamitin lang natin siya kung kailangan talaga, kasi kung hindi naman natin kailangan at ginagamit natin, mawawala yung kanyang bisa. Nang hinaot si Beleno nga kung mapanday na ang implementing rules and regulations sa anti-terror law sa nasud, posible kining makatabang sa pagpatuman sa seguridad sa usa ka lugar. Ito yung magandang test talaga, no, kung paano natin magagamit itong anti-terrorism law, especially na naka-design siya for instances na ganito. Busa, sugyot niini nga mas pakusgan ang pagbantay sa lugar ug bisan ang pagbutang niini ubos sa localized lockdown nga security related. Kay numduman nga kapinduha ka tuig ipaubos sa martial law ang Mindanao tungod sa Marawi siege niadtong 2017 ug nahuman kini niadtong December 2019. Matod ni Presidential Spokesperson Harry Roque, ginatun-an sa Malacañang kung angay bang ipailaom sa martial law ang Sulu. Subject syempre doon sa legal and factual basis. So kapag ang report naman ay nagtugma na sapat na dahilan ito sa martial law, ikukonsider naman po yan ng Presidente. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.